are 60 years old and above. So dito sa phase 1, naa sila 72 participants nga gi-appeal, gi-enroll ni ani with an average age of 65.8, no? Ug nakita nila nga mild to moderate lang ang iyahang adverse event niya. For phase 2, nag-enroll sila og 72 kabuok, no, nga with an average median age of 65.8, ug naapoy 350 nga ilang gi-enroll nga average median age of 66.6, ug nakita nila nga wala kani adverse event. Ug ang kagwapuhan pud niya gipakita ani nga study nga ang kadtong antibody or immunity nga gihatag sa bakuna ani nga mga edad pareho ra nga level kung ihatag nimo sa 18 to 59 years old. So unsay buti pasabot ni ani, maghulat kita og amendment lang unya sa ato ang sa ato ang HTAC o sa atong FDA kung kani bagyud siya pwede ra ihatag sa mga senior citizens. All right. So ang sunod na ko nga report, and I am sure nga interested mo to know kung naunsa ang ato ang Vicente Soto sa ilang pagbakuna. So kani siya, basahon nato, makita ninyo dinha no sa ato ang screen, although gagmay pa kaayo, tan-awon nato og unsa na ang ilahang activities ngadto. So makita nato dinha sa atong listahan nga ang total number of healthcare workers who committed to be vaccinated with Sinovac is already 2,212. Amazing, no? Kay pagsugod nato ni ani, mura og 700 plus lang, pagkahuman ni saka siya 1,200, and the most recent nga data nato, nakita nato nga 2,212 na ang magpabakuna. And as of yesterday at 5 p.m. nga naaslay vaccination nga ongoing, nakita nato nga 1,397 na ang total number of healthcare workers nga gibakunahan. Lagpas na kita sa 50%. So we are very upbeat and positive that today and hopefully by tomorrow, mahuman na before the 7 days, no? 5 to 7 days man dapat ang gitak na sa atong mga ospital nga mahuman nila pagbakuna ang ilang mga healthcare workers kay after ni ana na kita sa substitution list. So what is interesting in this is this. Akong ipakita ninyo para aware kita and there is an openness with our data. Makita nato nga sa unang adlaw, no, 57 man to ang gibakunahan. Sa ikaduhang adlaw on March 5 is 328. Ang sunod atong March 6 is 475 ug atong March 7 537. Ang total na nabakunahan muna nga niabot sa 1,397. Karon, I am also, excited to share with you kaning gitawag natong adverse events. Tungod kay, if you notice, naay nag-viral, no? Kadtong unsa tong adlaw nga naay nabakunahan, nga nag-faint, nawalan siya ng malay, no? Now, unahon ko, before ko ka na i-explain, no, medically, unahon nato unsay pinaka-common nga adverse event nga atong na-experience sa ato ang mga healthcare workers. Ang pinakadaghan gyud nakita nato is vaccination pain at the site of injection. So kita nimo ha, so dito sa pag-inject, mao na siya ang sakit. But then I would say it like this. Tanan kita tungod kay it's a normal reaction nga kung ikaw bakunahan ka that you may feel some pain. Our pain tolerance, each individual mag-vary manggud na. Naiuban nga gamay lang kaayo nga paak sa lamigas, sakitan na siya, ma-injectionan lang, sakitan na siya. Napud uban nga bisan pag imuhag yung isaksak og kaayo ang injection sa iya, dili ra na niya ma-feel, no? So mo na atong gitawag, it varies from individual to individual. So the most number throughout these days, no, is still the pain at the vaccination site. And then naakitay adverse event nga nakita pud nato nga ug tan-aw nimo sa chart na din hypertension, meaning to say nagsaka ang iyang blood pressure, so most likely taas na iyang BP ni ani, and then ang iyang fear, anxiety, can actually cause increase in the blood pressure. Tapos naapod na ay kitay na report nga duha ka buok nga nagsakit ang iyang ulo.
Naakitay usa nga nag-faint katong nag-viral, natumba siya no nalipong. Hetong fainting spells ba? There are factors that has to be considered. One is kung gigutom ka, wala ka nagkaon, nag-hypoglycemia ka, and then tagaan kag injection nga to start with, na nakay fear daan sa dagom, it can actually, cause fainting. Second, it is also probable nga pananglitan kung sobra nimo kahadlok, you are so anxious, no? So pwede pud nga mag-faint pud ka tungod ni ani niya. All these adverse events so far, no, naay dizziness diri nga duha ka buok, no, nakalipungon siya, naay kaning atong gitawag nga fatigue, murag gikapoy siya usa ka buok, naay kanang itching pagpangatol usa ka buok, naakitay nakita dinhi nga lightheadedness, murag ang imong feeling lumulutang ka sa ulap, that's lightheadedness. So kanay sila ang atong mga adverse events nga nakita sa ato ang mga empleyado o mga frontliners. So total number of our adverse events nga gi-report is 42 over the 1,397 nga gibakunahan. Dili ko moingon nga kani siya ibaliwala nato. It is actually by facing and understanding this nga kita masabtan nato. So kung kita na ang bakunahan, it's our turn to be vaccinated, dili na kita ni mahadlok kaayo kay we understand what to expect. So balik-balik na ko nga ginasulti nga kung kita bakunahan, naagyod ning mga changes nga ingon ni ani tungod kay naamagod ang preconceived fear daan and anxiety nga una sa tanan, safe ba ang bakuna? Ikaduha, kanang atong fear gyud of injections or mga needles and syringes, no? Ikatulo, inherently kung wala kita nakapagpangandam sad gyud, no, sa atong kaugalingon, mao na nga naa kita ni aning mga adverse events. But these adverse events are not specific only for Sinovac vaccine. Muna akong gusto nga i-encourage sa ato ang tanan nga dili ra gyud kani siya tungod sa Sinovac vaccine. Any kind of vaccines nga ihatag sa atua, katong akong gi-share sa inyo ha, paghatag sa ako as a pneumococcal vaccine sa akong booster 5 years after, and every 5 years mao gyud na akong paggabation, no, for 5 days to 1 week, wala ko'y gana, no, nga mobangon murag akong paminaw, puy akong lawas, kapoy kaayo ko, murag kahilantanon ko. That's an adverse event reaction. So it will be very, very unfair kung atong i-attribute ang kaning mga nahitabo nga adverse events to the vaccine itself, no? Kay tungod kay dili man gyud ang bakuna ang maka-cause ni ani. Can you imagine nga mo pay paghatag sa imo sa bakuna, imo siyang pasanginlan nga nagsakit ang imong ulo nga wala pa gani ni take effect sa imong lawas. O kaya naman imong pasanginlan ng bakuna, si Sinovac pagyud for that matter nga natumba ka, nalipong ka tungod sa bakuna nga wala pa man na siya ni effect, di ba? Because we know for a fact that when you're given something in your body, it takes time for the body to absorb and for the other chemical reactions nga mahitabo, biochemical reactions, before ta makaingon nga epekto to siya sa gihatag sa atua. So I hope, no, nga nasabtan nato ni kaning atong Sinovac nga vaccination, and very soon kay balusad kita nga maabot ang AstraZeneca. Unsa may kalainan sa atong Sinovac o sa atong AstraZeneca? Si AstraZeneca is vector-borne. Ibig sabihin, gigamit nila nga vehicle, no, para ma-stimulate imong lawas nga mo produce og antibodies usa ka adenovirus, usa ka klase nga virus nga almost similar to SARS-CoV-2 or coronavirus. Mao kana ang ilang gamit nga vehicle. Unlike Sinovac nga dead, no, or inactivated virus na ang gigamit para ihatag sa atoa. Safe ba si AstraZeneca? Yes, safe siya pareha sa ato ang Sinovac. Unsa man na iyang efficacy? Ang iyang efficacy again for preventing severe disease, 100% sad, pareha ka Sinovac. Mas taas-taas ang iyang efficacy pag abot sa mild to moderate clinical disease. But then again,
Pareho ra sila ni Sinovac that can perform ug unsa ang atong gi-expect nga kita dili magrabihan, dili kita maospital kung pananglitan kita masakit. Alright, so mo na siyang akong updates karon na mahatag pagyud kog updates asa napadulong ang mga bakuna nga gidawat nato sa Region 7. Gusto na ko i-clarify kani nga sa ato ang prioritization, kinahanglan ang first priority ang atong mga healthcare frontliners. Mao kani sila ang atong gitagaan. O kinsa man kani sila, asa man ni sila. Una sa tanan, after katong nahatag nato sa Vicente Soto nga pinakadako nato nga government COVID facility, naay niabot katong akong giingon nga 7,480 no nga atong gidistribute na pod sa atong mga ospital dinhi sa atong tulo ka syudad ug sa ato ang province. So kinsa man ni? So nagdawat ang ato ang Cebu Doctors University Hospital. So nakita mga level 3 nga mga hospital nga unang gitagaan. So naa didto no, level 3, level 2, level 1 atong gipangtagaan og bakuna. Ang atong mga infirmaries o ang atong mga operation center kana sila ang mosunod sa sunod nga batch nga moabot. Base sa ato ang datos, there are around 30,000 healthcare workers. So that means, if you multiply that by 2, we need 60,000 doses para tanan nga healthcare frontliners mahatagan na sa atong bakuna. So, kinsa to ang mga ospital nga atong gipangtagaan? Nakita nato Cebu Doctors University Hospital, North General Hospital, South General Hospital, Mactan Doctors, Cebu Velez, Chonghua, both the main and Mandaue, Perpetual Succor, Southwestern University, Visayas Community, University of Cebu Medical Center, Cebu City Medical Center, Lapu-Lapu City Hospital, Allegiant Regional Care Hospital in Mactan, Mendero Medical Center, Adventist Hospital in Cebu, St. Vincent General Hospital, Amosop Siemens Hospital, Dr. Ignacio Cortez, Camp Lapu-Lapu Station, Mandaue City Hospital, and Brigadier General Benito Ebuin Air Base Hospital. Si PNP, natagaan pud nato, Cebu Provincial Hospital sa Balamban, Cebu Provincial Hospital Sibugo, Cebu Provincial Hospital sa Karkar, ug sa Danau, ug ang atong Cebu Periculture Center and Maternity Hospital. Mangutana mo, is it equal ang number of doses nga atong gihatag? Dili. Because again, we have to base it by the population, pila ka buok ang ato ang mga healthcare workers nga anaa dinha nga ospital. I know nga dili patanan sila nahatagan nato ni ani. In other words, dili completed nga kung 3,000 ang imuhang empleyado nga nasa hospital, 3,000 times 2, so 6,000 doses mahatag. Remember, there has to be an equitable distribution of our resources para tanan mahatagan lang og opportunity to be protected against SARS-CoV-2. Ang next ani niya would be, how sure are we that we are protected? There is no assurance at all. So you have your first dose and then you wait for your second dose. But assured nga, 2 doses ka na ang gihatag para sa inyo ha, naka-allocate gyud ka na. Then next question would be, what would be, what should I be doing knowing nga ang akong kauban sa ospital, dili man siya na-appeal sa priority list. Kinsa man ang sulod sa ospital gi-priority list. I am sure our hospitals agree that based on our master listing and guidance, mauna kadtong mga naa directly involved taking care of COVID patients. So ato ni mga nurses ug mga doctors ug ang ato ang ubang mga aides nga naa dinha. Ang ato ang mga medical technologists who are handling molecular laboratories or the laboratories extracting blood or swab para sa atong mga pasyente. It may be ang atong mga rad tech nato sa radiology department who are also taking care of getting the x-rays, the CT scan, the ultrasound for our COVID patients. So sila
kana. Ang atong mga emergency room nga mga personnel, our very own frontliners, apil na sila sa atong priority list. That means nga ang uban nga nurse stations nga dili attending to COVID, nga dili pa sila maapil, ang katong atong mga pharmacy nga mga empleyado wala pa, do not worry because we believe nga nagpromise ang government nga hatagan ra kita ni ani. So wait a while. So meantime, unsay pwede nato himuon? What we can do for those who are vaccinated or undergoing vaccination, please wear your mask, your face shield, hand washing, and continue to practice our public health measures. There is no reason for you not to be more cautious of what you are doing because even with the vaccine, there is no assurance nga dugay ang imong immunity or protection. Ikaduha, it takes time for the immunity to kick off. So, ibig sabihin, gibakunahan ko, pareha na ako, nabakunahan ko itong Webes, it doesn't mean that I have the immunity already. So, muna atong hinumduman, it will take time for the immunity to kick off. As to the length of time that it is gonna protect us, nobody knows because studies are continuously ongoing. So, dynamic man ni siya. Second, for those who are not yet vaccinated, while waiting for your turn to be vaccinated, unsay pwede nimo himuon? Embrace the public health measures like it is part of your life. It will save your life, no, and protect you and your loved ones from getting COVID. So, mora na siya ang atong pwede himuon, magtinabangay kita, and it is my appeal to our healthcare workers. It doesn't mean nga wala ka natagaan sa bakuna, nga dili na ikaw mukupot og COVID patient. Kung ikaw i-pull out sa imong station, kaya mo yung wala man ko natagag bakuna. So, nga namang mo step up ko. No, this is the Bayanihan Act.